Ding bispera sa Kalagkalag, Acting Chief sa Philippine National Police, Lieutenant General Jose Milencio Nartates Jr. misusi sa mga sementeryo sa Talisay City. May bisita usab siya sa haya sa opisyal sa CIDG-7 nga gipusil patay atol sa police operasyon. Ano ang report ni Alan Domingo? Gisusi sa labing taas ng opisyal sa PNP, Lieutenant General Nartates ang private cemetery sa Barangay Muhon, Dakbayan sa Talisay. Gipangumusta nini ang mga gipatuman nga lakang aron masiguro ang kahabsay o kalinaw sa Kalagkalag. Kauban ni Nartates si PRO7 Regional Director Police Brigadier General Rodrigo Maranan o ubang mga PNP officials. Apil sa iyahang gihimamat ang mga force multipliers nga naabtan nga nag-duty sa Samang. The police is here at nakahanda kami na to secure the activity. Let us gawin natin itong activity na to na mapayapa, maayos at kapakipakinabang. All hands are on deck na. All national government agencies including the PNP, the Fire, BFP, Coast Guard, especially the barangays and the local government units through LDRRMO and City Toda are in place na po ang ato ang deployment. Sawa pa siya mobisita sa Samang, miuna pagbisita ang acting PNP chief sa haya ni Police Captain Joel Diparini sa usa ka punerarias Dakbayan sa Talisay. Mihalad kini og hamubo nga pag-ampo sa atubangan sa lungon ni Diparini og dayon misaludo kini. Gistorya niya ang byuda ug ang mga anak sa mitaliwan nga CIDG official. Nasayran nga birthday di ay sa asawa ni Diparini ni atong adlaw diin siya gipatay. Inasikaso natin ang kanilang mga benefits, ano. Actually naibigay na yung iba at ini-insure natin na maibigay lahat yon. Bata pa yung kanyang mga anak and may planong magpulis and we're gonna help him enter the service. By birthday na lang nimo ta mag-celebrate ta kay nami lakaw. Ikaw sige bi okay ra kay nanamo po ka Sunday morning. Kani nga payde mura rin siya damgo. So amo lang jud justice will prevail and manubag jud ang dapat manubag. Gipaniguro sa PNP nga mahatagan og hustisya ang nahitabo sa miyembro sa ilang organisasyon. Gimugatan ni Nartates nga bisan og andam sa kanunay ang mga pulis sa pagatubang sa bisan unsang panghitabo apan gikinahanglan nga palambuon pa ang ilang katakos. Samtang napasakaan og kasong murder ang prime suspect nga si John Manto nga unang misurrender sa kapulisan dito sa Pasig City o gidala pagbalik sa Cebu City Police Office. Base sa ating research, nagmay-ari siya ng mga loose firearms at meron din siyang mga baril na lisensyado. No? At meron siyang mga kasamahan sa paggawa nila ng krimen. Yun yung kanyang mga kamag-anak. Samtang gidayeg sa PNP chief ang kapulisan sa dali nga pagsulbad sa krimen. Nananawagan din tayo sa public, of course, to come into the open for those cases that they have committed. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.